Nakapangutana ba ka kung anong murag bag boring ang imuhang kinabuhing Kristohanon, murag walay power ang imuhang mga prayers, murag bag dili exciting na ang pagpangalagad sa Ginoo. Muna itong pag-iskutan karon sa atong daily devotional. May buntag gini si Pastor Janin Cargas. Welcome sa atong matag adlaw nga pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. 5 AM nag-upload ta sa atong mga video, so gi-invite ka sa pag-tune in everyday sa atong daily devotional, o weekdays Monday to Friday 1:30 sa hapon natay live pod sa atong live nga Bible study atong Turning Point. Na kung na kay Bible, please open your Bible sa Luke chapter 5 verse 37 to 38. And no one puts a new wine into old wineskins, or else the new wine will burst the wineskins and be spilled, and the wineskins will be ruined. But new wine must be put into new wineskins, and both are preserved. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang mga pulong. Ang bag-o nga wine silang panahon kinahanglan giniibutang og bag-o nga sudlanan, or kining gitawag din ni Christ og wineskins. Once ibutang nimo manggod ang bag-o nga wine sa daan gihapon nga sudlanan, dakog tendency nga magisi ang sudlanan og mausik lang apil ang bag-o nga wine ug sayang kaayo sa tanan. Kay balo ba ka ang wine silang panahon mahal ug valuable kaayo ni siya. Mao nang inig kakuha sa bag-o nga gi-preserve nga wine, dapat maampingan gyud ug ibutang gid ni siya sa bag-o nga sudlanan. Na unsay point din ni Jesus Christ? Ang point din ni Christ nga kung bag-o na kang binuhat diha kang Kristo, nakadawat na ka sa kaluwasan diha kang Kristo Jesus, kinahanglan ka magkinabuhi usab sa bag-o nga mga principles, mindset sa imong kinabuhi. Hinumdumi ang imong Christian life, ang imong kinabuhing Kristohanon, dili na mo work, dili niyo makit-an ang potential gyud ana nga kinabuhi, dili niyo makita unsa ka powerful na nga life hangtod nga naa pa ka sa imong daan nga mga prinsipyo, daan nga panghuna-huna, daan nga mind setting. Kinahanglan imong i-renew imong mind, imong pulihan imong old nga mga principles, imong karaan nga mga tuo-tuo, imong karaan nga mga pagtulunan. Biyaan nimo to o gi-embrace nimo ang bag-o nga learning, bag-o nga principle nga gitudlo ni Jesus Christ. Intended na siya para pag-guide sa bag-o na nimo nga kinabuhi. Kung bag-o na ka nga binuhat, bag-o na kang nakadawat kang Jesus Christ, bag-o nang imong kinabuhi, and therefore kinahanglan bag-ohon pod nimo ang imong prinsipyo, bag-ohon pod nimo ang imong disiplina sa imong hunahuna, ug pulihan nimo kining bag-o nga mga butang gikan sa pulong sa atong Ginoong Hesus. Muna nga kinahanglan ka mo attend og mga Bible study, kinahanglan ka mo attend og mga Bible related nga mga activities, kinahanglan mo grow ang imong wisdom, kinahanglan mo grow imong understanding sa Word of God, kinahanglan ma-adapt nimo, mahibaluan nimo ang bag-o nga mga principles nga gitudlo ni Jesus Christ sa imong life. Hangtod nga dili niyo mahibaluan ang bag-o nga mga prinsipyo sa atong Ginoong Hesus, dili gyud ka kahibalon saon paggamit ng imong Kristohanon nga kinabuhi. Importante gid nga i-set nimo imong mind sa bag-o nga mga principles, kay tanan nagsugod sa atong mind. Ang mind nato mo ni gate sa atong heart, mo ni gate actually sa atong life. Tanang temptation musulod una sa mind and then adto sa atong heart. So importante kay nga i-guard nato maayo atong mind aron nga maampingan nato unsay ginapasulod nato sa atoang kinabuhi. Now mag-start na sa atoang thinking. Unsay atong ginahuna, mo nay mahimo natong feeling. And then unsay atong ma-feel, mo nay mahimo natong action. Unsay atong mahimo action, mo nay mahimo natong habit na halos taga-adlaw. Unsay mahimo natong habit taga-adlaw hangtod mahimo na gid nimong kinabuhi. So nag-start din ni sa mind. Ang main battleground actually ang imong hunahuna. Muna yung unag yung ginatintal ni Satan. Muna yung unang battleground ng gihimo ni Satan. In fact, sa time sa Garden sa Eden, ang style ni Satan, iyang giingnan si Eve nga dili man ka mamatay kung mukaon ka nining prutas. Nahadlok lang ang Ginoo nga basig kumukaon ka mahimo kang parihan na sa Ginoo. You know what, ang gihimo sa serpent, gikondisyon niya ang mind sa babae.
iyang gi-conquer ang thought sa babae ug iyang gipulihan kini og mga pagpangilad. So si Satan naga-work out gid siya 24/7 sa ato ang mind. So ang pingi imong hunahuna, dapat imong i-guard imong mind. Be sure nga imong i-erase tong mga daan nimong principles, daan nimong mga tutuo, daan nimong nga mga pagtulunan og imong dawaton unsa di ay ang mga pagtulunan na ni Jesus Christ. Kristohano naman ka. So tun-i ang kinabuhing Kristohanon sa mga principles nga gitudlo ni Jesus Christ pinaagi sa iyahang mga pulong. So importante gyud nga mo grow ka sa knowledge ni Christ. Join og mga Bible studies, paminaw og mga sermon, encourage ti ka nga mag-join ka sa atong daily devotional. Natay Bible study 1:30 PM every afternoon, or unsa pa nga way nga mo grow imuhang knowledge. Once ma-equip na ka sa mga new spiritual principles, hinihinay na niyo makita ang excitement sa Christian life. Diha na may mong powerful ang imuhang prayer ug makaingon ka ni yes, wala ko nasipyat sa akong desisyon sa pag-follow ni Christ tungod kay dili gyud boring ang kinabuhing Kristohanon. Sultihan ti ka, mao ni pinaka-exciting, pinaka-malipayon, pinaka-meaningful nga kinabuhi, ang kinabuhi sa pagsunod ni Jesus Christ. Mag-ampot ta. Father in heaven, thank you Lord. Unsa ka powerful ang among mind nga kinahanglan namo ni Amahan ampingan, kinahanglan namo ni Lord i-guard sa mga negative attacks ni Satan Lord. And Lord, please pasaylo ami Lord sa mga panahon Lord nga mong hunahuna nimong slave Lord sa dautan nga nagunahuna mi Lord og di mao nga mga butang nga Lord ang among principles kalibutanhon gyapon, ang mga principle Lord og mga pagtulunan kalibutanhon gihapon Amahan. Lord, please tudloi mi Ginoo nga mahimo ming humble. Dali mi Lord mo submit sa imong authority Ginoo. Nga dali lang mi Lord matudluan. And then Lord, tudloi og i-guide mi Ginoo nga mo come up mi sa right nga understanding, sakto nga knowledge, sakto Lord nga wisdom nga gikan lamang nimo. And then Ginoo, tudloi mi unsaon pag kinabuhi ang kinabuhing Kristohanon. King tanan among ginasalig in Jesus name. Amen ug amen.